Nasurprisa ang 65 anyos nga kaning mekaniko sa barko sa iyang pagmata karong adlaw Martes sa adlaw niyang natawhan. Wala na sayod si Alejo Labrador nga residente sa Zone 2B Barangay Bula, Jansan nga hatdan kini og gift of love sa taga-wang tahanan. Gipakapinan pa og pinapilit nga halok sa iyang kapikas hinungdan sa iyang matamis nga pahiyom. Na-suspense ko sa birthday nako kay abi nako ingon sa akong asawa nga pagmata na diha nya wa ko kabalo nga niabot ang brigada. Mo na nga na surprise ko kayo, daghang kayong salamat sa wan tahanan sa surprise nila sa ako ang birthday gift nako karon buntag. Gisaysay ni Alejo nga sa dihang naundang kini sa trabaho sa panagatan sa Papua New Guinea sulod sa 28 anyos. Gipalit ni og tricycle ang kwarta nga gibayad kaniya og nahimo na karon nga tricycle driver. Apan gumikan sa pangidaron nga 65 anyos, daghan na kini og gihambin sa lawas ug usa sa nakatabang kaniya ang pagpamimbro sa wan tahanan. Pagka-ospital na ko, hangyo na ko sa Ginoo nga dugang-dugangan pa niya akong kinabuhi kay gusto ko pa makatabang sa akong pamilya nga maayo na unta akong sakit nga kon kay na ako'y mga tambal. May minsayo sab ang asawa nini nga si Lourdes alang sa adlaw nini natawhan. Akong uwes nga ligon pang yang lawas o pamtuloy lang yapon ang akay maudo nang kusog niya ang power sim. Kay buluhan nga pagkaon, bulak og cake ang palipay sa wantanan sa birthday celebrant. In the heart of changing lives. Kini si Ver Jason sa 89.5 Brigada News FM Jansan, The Music News Authority.